makita guys nga dunay pambot nga giguyod. Kinsa ka ni? Awa de maguyod de gaabay de ni mo na sila guys, si Alvin og si Bert. Samtang si Bert og si Alex may gasakay. Silang duha. Kanang green mo na si Alvin. Oh dili di ay tingali. Kay ni buwag naman ning usa oh. Taga pagatpatan di na si Ja kani pagatpatan ni. Kani mao na ni si Alex og si Berto. Nanagko ni sila guys. Uy, namaod man. Ari na piyo kay lao mo? Lao mo ari di ah. Dahag istas patok? Pat kisa tanyong abay? Bukbok na ba? Unom? Halapin. Unom ko na kabukbak. Unom. Ato. Jamu? Ana adi ay. Asa dapit mandi ay? Ha? Oh, hala. Hala. Are suba. Dake kabukbuk anong buok ka na. Hala, hala. Ay kaberto tolo. Bangat na. Wow, thank you Lord. Oh, Nay pinanan. Nangatawa lagi mi kay nana may paon diha may bulinaw gabi ing labas. timbangan naman ako na ha. Ay wala mo ko siglan lang wa po dras. May balde. So, Alvin na na. Igatakilid man ang timbangan ko. Ayun na, diyan na mahok lang. Butangin ko sa akin. Aray na po lang. Hello? Pila? Hello? 8 kilo? Ako na balik katulong. Buhi. Pasok. Balik katulong. Nagalo. Boy, Aga. wa na tiguang na. Guwang. Pangiti, diba? Nasayon pa. Aga, paano drame? Ano na ganun? Ba? Na ako na unom pod. Bukbok. Lami Oh, aron. naman ito pa. Oh, Muharo. Muharo, mugangan. Pasok.
Agi pamitbit na di ay nila. Ah. Salamat guys. Kaya nakaisda ta. Salamat ta sa Ginoo. Lami kay tanawon ang design guys sa kuan oh. Isigabunbun. Murag missile sa asa na yung misilan eh. Talinis kaayo guys oh. Murag asa man missile sa China or sa Japan or sa Amerika or sa Ukraine. Lami bitaw kaig view oh. Puro bujag, bujag-bujag. To ako na unom ka bukbok. Doy. To ako na unom ka bukbok. Ah. Anak Jo, pila Jo. Ah, matubag. Putara na bukid. Wow, duhang buok. Duhang buok. Mabuntog ka bukbok ba? Pila ka buok do? Wow. Gracia jamo sa Ginoo. Nami isda daghan. Hihi. Kalian sa Ginoo. Wala diwit-diwit oh. Diwit-diwit. Walang kilog ng papa ma. Tulo. Tulo buok. Labaw gud ag imo kay adto ra magtimbang okay ra na. Tikong-tikwang man sa kaya magtimbang. Oh. Kuayong. Tora yung to. Tutong sakayan yung dako. Dako.
Nga, labaw po dahil po niyo. Nabuyag. Karon pa dito ka. Kilaman eh. Kahilam. Nasiin, meron na mga namuli na dagang kaguli na. Ha? Ha? Gamay ra. Ari, Siyan. ini. Walo kapin. Lah, bantay jo ama. Sumidya na. Sige. Inaog na to. 8 media. Yes, Hamang ka di ari ka? media. Hindi. Wala ka bukbuk na lang karon. Wala ka bukbuk na lang. Ambot sa pagkilis eh. Trisira. Hindi ako gawin si Tuan. Trisi uno. Ay. Uno. Sumidya. Media ra, media. 11. Unsa ra ni day? Kansi kag hangkino kay 3-1 lang. Ha? 11. Siyempre damay 8 media, 2 media. Ito na naman rin. Oo, sa karon. So karsada ka doy og anar ka nang kuan. Na kuha na ga dorag Sakyanan. Duol dong. Ako nabaw man anay, nabaw man. Ano ba magagi? Mabaw? Oh, nabaw ra man ana na. bit ali na mabit-bit ko lang. Ihatod ato din ka itabok ka mo. Itabok sa Kita po ka ra? ana rang kuan kod. Anak pika sa itabok. Nang highway we ana ba? Hamas bit kay mo buat si Jare. Opo masana. Oo naman. Taon bang kuan. Tawaga ka. Kanang unan ni ba? Aga ko kay gidadi kay prituhon. Gilapay no sayang mo gud. Ayaw, lapay. Ina ka bis mo dawat na kat Ano katulad. ito rin na Kom, sa kita gana usun to. Diyan, pakuha man. Di ka ba ng kamot ba? Di ka kamot ko. Wala. Dahan pa ta. Ayaw sa doy, usara doy. Kasakit ra ba na? Di si Alvin may mudaan mo sa. Asa man tapon ito? Madar. Modera ni mo doy. Ito may isa. But. Eh, sa doy pa yung isa. Nabit-bit no. Si di Aham na to nila. Kuwalay. Ah, di ko na tolora ida. Narapod. Ilami kay dako oh. dago buli na ho lagi. Kuha na albo. Kuha ni Alvin gabi eh. Diba ka ni basket? Karing basket di ay. Ano na ko ano yung makuhan. Grasyahan in town ta. Alam, manajud kay gaubog na sila ah. Ha? Oh, manajud ah.